Kahintang sa panahon ng latest news. Diyaron sa tong linya, Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, may buta, sir. Maayong buntag usab, Sir Ariel, o sa ato ang mga sukintig paminaw. Mao ni ato ang latest with update para karong adlawng Biyernes o sa sunod nga 24 oras. Kining habagat o southwest monsoon mao'y padayong nakaapekto sa Southern Luzon, ingon man Visayas ug sa Mindanao. O ato ang gimonitor nga tropical depression o mao ni si kaning bagyong si Jacinto nga anaa gawas na sa atong Philippine Area of Responsibility as of alas 3 sa kadlawon himutang ni sa 650 kilometers kasadpan nga bahin sa Ibas, Zambales ug padayon ning naglihok papalayo sa ato ang landmass sa direksyon nga pakasadpan ug wala ra po ni epekto sa ato ang panahon lakip na diri sa Visayas. Maong sud sa 24 oras ang habagat o southwest monsoon tungod aning habagat ang tibuok Bisayaan lakip na probinsya sa Sugbo taas atong chance sa gihapon aning mga pagpanagum sa kalangitan dubanan sa mga katag-katag na mga pagulan, mga pagpanugdog og kilat apan dito sa Central Visayas sa buntag aduna patay generally fair weather condition ay higayon na hayag na timpo sa panahon apan sa early afternoon ngadto na sa gabi taas atong mga tsansa sa mga pagpanagom sa kalangitan lubanan sa mga pagpulan-ulan maong nagya paningulga ay mga pagbaha ug pagdahili sa yuta labi na kung matungnan ta aning mga kusog mga magdugay na mga pag-ulan karong mga orasay noon wala ra tay na monitor na mga pag-ulan sa bisan na sambahin diri sa Central Visayas. Kahimtang sa atong hangin ug kadagatan tibuok Bisayaan adunay hinay nga sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa kasadpan ug atong kadagatan adunay gagmay ngadto na sa kasarangan nga mga pagbalod wala ra tay paabot nga ini-issuance nga gale warning sa Cebu atong dagat mo hunas ni sa alas 8:09 karong buntag ay gimabon nga 0.2 meters ug mutaob sa alas 2:06 unyang hapon nga nagilawmon nga 1.1 meter. Atong temperatura 25 to 32 degrees Celsius. Atong haring adlaw ang subang ni sa alas 5:35 sa buntag ug mosalop 5 minutos sa dili pa mag alas 6 sa hapon. Ug matong latest yung diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Marlas. Maayong buntag. Salamat kayo, Sir Joseph. May buntag sa Pag-asa. Happy weekend kanatong tanan. Welcome, sir. Happy weekend. Good morning. Inyo gadabate gatong dagan sa kahimtang sa panahon. Pinagi ni Sir Joseph Marlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nining adlaw nga Biyernes pizza 29 bulan sa Agosto tuig 2025. Ang atong dagan sa kahimtang sa panahon kun weather update pinagi ni Sir Joseph Marlas. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Simba sa kabisi makatunga adunay